nga gusto na ko kabarukan ninyo. Nga, ang imperyo sa Roma, nagpakanaog siyang decree nga ang December 25, selebrasyon alang sa adlaw, Sole Invictus. Kanun sa mga hitabo? 270 sa panahon ni Emperor Aurelian. Pero, muatras ta. Niyay mga period nga nitawag na to, panahon ni Dionysius. Nagpasabot na siya ng panahon na. Nagministeryo siya. Pagsaka niya sa langit, ang iglesia dumala ka na, gitawag ka na, og apostolic era. So, ang nagdumala sa mga kaiglesiyahan, mga apostolis. Sa diha nga nangamatay ang mga apostolis, usag-usa, one by one nangamatay. O ang katapusang namatay, mo si Juan. Pagkamatay ni Juan, ang nag-asikaso sa mga simbahan nga Kristiyano, gitawag ka ng post-apostolic era. Sa ato pa, tapos na ang mga apostolis. Kung atong tanawon mga kagalaan, si Theophilus, usa ka leader sa simbahan nga Kristiyano, na tao sa 115 o namatay sa 180, nagsulat na daan siya nga ang mga Christian nagselebrar sa December 25, pagpahunungod sa pagkatao ni Kristo. So, post-apostolic era. Muadto ta sa unahan, kadto mga kaigsunan, mao to si akong ginganlan nga si Theophilus, mga kaigsunan. Napoy lain. Ang usa niini mga kaigsunan, mao ang usa ka post-apostolic gihapon nga leader nga nagahatag kanato og pagpahibalo nga gi-celebrate usab sa mga Christian. Natawo siya 117 paingon ngadto sa unahan. Siya gikan kang John og ang tinunong ni John mao si Polycarp, og si Polycarp dunay tinuna si Irenaeus, og si Irenaeus mao ni ang iyang tinunan karon na atong ginaisgutan. Siya usab nagpahibalo nga ang Christian dugay na nga nag-celebrate sa December 25 panungod sa adlaw sa pagkatao ni Ginoong Hesus. So atong makita nga kanusa lang giadaptar sa imperyo sa Roma nga pagano 274 AD. 274 AD. Pagano kini na Roma. Si Emperor Aurelian. Nagpasabot nga pila pa ka mga tuig una nag-decree ang maong hari nga celebration sa December 25 padungod sa alang sa adlaw ang Christian daan na nag-celebrate. Therefore, ang Christian wala magkopya sa pagano sa December 25. Ang pagano mo ni kopya sa December 25. Nga naman, sa wala pa si Aurelian mag-decree ng December 25 alang sa padungod sa adlaw, ang ilang fiesta sa adlaw, August 9 o August 29. 28 rather. Pero kay nakita ni Aurelian siguro nga mas bibo man ang December 25, so yang giusab ang December 25 nga alang sa pista sa adlaw. But remember, ang pagano mo inangupya sa Christian. Dili ang Christian mo inikupya sa pagano. Therefore, December 25, dili pagano mga kaigsunan.